mga kachika, aniya na ang showbiz balita. Sam Milby o Catriona Gray, uyab na. Giangko na nilang Sam Milby o Catriona Gray ang ilang relasyon. Dili pa lang dugay sa diyang gisungog na John Prats ug Poo ang duha sa Facebook live show sa Cornerstone Entertainment niya atong May 22 isip selebrasyon sa adlaw natawhan sa aktor. Sa Instagram post sa aktor, gibutyag niini nga wala niya mahaya ang paghuwat og dugay nga panahon ug labing espesyal nga regalo niya ang Miss Universe sa iyang adlaw natawhan. Last year, sa dihang nanggawas ang mga chika nga nagsugod ang ilang maayong pagtinagdanay. Kahinumduman nga niadtong Enero, gihimakak sa beauty queen nga aduna sila relasyon ni Sam ug nasuodang sila nga higala. Ilabi na nga pareho sila og relihiyon ug pareho usab silang ubos sa talent management agency nga Cornerstone. Samtang nagbaha ang mga greetings sa duha, ilabi na sa mga suod nga higala nila Sam ug Catriona sa showbiz industry. March 8, 2018, giangko ni Sam sa programang TWBA nga buwag na kini sa iyang uyab nga si Marie Jasmine usa ka TV host ug vlogger. February 23, 2019, sa dihang miangkon usab si Catriona nga buwag na kini sa iyang 6 years boyfriend nga si Clint Bondad. Niining tungura, daghang fans ug celebrity ang nanghinaot nga si Catriona na ang babae nga dad-o ni Sam atubangan sa altar. Kini ang inyong Bisayang Chikadora, hangtod sa sunod!